Muto ba ka, Sir Chuck, no nga? Naiubang mga tao karon nga, mga mungutana pa sa kuha nga, ay, autism dad, ay ka? Autistic, ay, autistic na kay imong autistic. anak? During those times nga, kapait bitaw nga, you don't know what to do and you can't even accept it, di ka ka-discuss, di ka ka-talk. Kung imo tingali kung gi-invite 10 years ago, then probably my answer would be a big fat no. Ba ako kabantay nga kung anak, gihablot niya tong Spanish boy. Tapos ting sagit, bitaw na siya galit. Insam na imo anak, abnormal. Kaya ka nga ginaganyan eh. Kay bati kag batasan mo na gikuanan ka sa Ginoo imong mga anak special. That words, okay? Those words ha. It came from siya nga gaba na nimo nga ningon anak ka. Naingon ana nga makadawat ka kung it's coming from a stranger. Mas mubukal man gud imong dugo nga it's coming from somebody that you trusted, that you took into your family. Para ninimo, Dingnan ko di ay nga, why do you keep on getting so involved nga nakikisaw-saw ka pa dito sa problema ng pagpa-repatriate ditong mga bangkay at mga may sakit? Ba't mo pa pinagfokusan to? Eh di ba ano pala, mga special pa yung mga anak mo, yan na lang atupagin mo. Nagklase po rin imong anak galaro-laro intaw dito sa Tibok School area. Wala gitay nakibalo nga teacher ug asa kong anak. One time nakita anak ko na sa pinaka tumoy sa building. Mga koys, mga et, mga uncle, ug mga auntie, mga ka-wonders, ug mga kahigalaan. Welcome sa very first episode sa Chakoy. And I'm very happy guys na atong guest for today is dili lang lalim, dili lang yano-yano, kundi mga bigati din sila sa Filipino community, especially diri sa Abu Dhabi. O dako kayo akong pasalamat nga ning yes good sila sa atong pag-invite sa ilaha para mo join sa ato ang first ever episode. So, di na ako padugayon. Please welcome Ma'am MJ and Sir June. Hello, hi! Mayong gabi sa tanan. May buntag, may gabi, may wherever buntag, you may are. gabi. May buntag, may gabi, wherever you are, guys. Oh, Ma'am, daghan kay salamat, Sir. Daghan kay salamat. Thank you so much for having us. Pero nakuyuan ko tong part ng inog bigatin, where inog... Ang sunod ato, ang sunod ato nga sumpay ba? Bigni! Bisod, oy. Kaya nga no, ang atong topic for today, guys, importante ni siya. I consider them special people in our lives kasi they have been supporting us since nag-start mi sa Wandering Kusina. And you know Wandering Kusina, don't forget to subscribe. Yung usa na mo ka channel. Kani sila karon, it is why I invited them kay nindot kay ang message nga i-deliver nila. For many, it's a sensitive topic because daghang wala nakahibaw kung unsa ang autism. Especially mga Bisaya. Sa time namo, sorry daghan pa kay kong intro ani tungod sa time namo kani adto pa paghinay og learning ang bata ingon magodayon na nga bugo. Dagwa sila kibaw nga naa din ay special needs ang bata, not necessarily autism, but they have not been diagnosed kung unsa day ilang problema yun. So wala di kung nauso sa una, but karon naami diri sa UAE, we have the access of diagnosis and everything else nga lisod pa kay sa Pilipinas. Ang mao karon ilang maipaabot sa inyo ha kung unsa ka importante ang word nga autism ug ang mismo ang situation sa usa ka autism family. Nikalit og huot ako ang tutunlan pag ingon na ni Sir Chuck. But anyways, on that topic, sayon bitaw, may sayon isulti. Oh, let's talk about this topic about autism. Pero when you are in that situation, nagid biyay gamay gyud nga kuan nga medyo makuan ka nga makasulti ba ko ani, makaya ba na ako nga isulti or iluom na lang nako. But in our case, what has been happening is that like for so many years, so what we've been trying to do is bring this awareness. And then human naman mi sa point of awareness, ni mo bitaw nagstugod mi nga awareness is not enough. Nga karon this time we need to bring everyone into the fold. Nagsugod ta nga I mean, we are not experts. We're never experts in this. Kinsa ba day maghuna-huna nga, I'll spend the rest of my life nga magpaka-expert ko or before pa ka nanganak nga, mangandam ko kay magtuon ko about autism or about special needs. Wala. It's something that comes
out of the blue. Wala, you don't get that preparation beforehand. So what happened with us is that all of those first years, touch and go, touch and go. It was learning as we go. Even karon, 17 years on, it's still learning as we go. Because every day, you would say nga, kibaw na ka, kibaw what to expect. Pero every new day, there is something that pops up nga, ay, lahi na po lagi ni, wala ni sa una. So, muna nga kung ano to, analyze siya nga, unsa man ni dagan na to, aniron ko, mo lang gihapon. Moto ba ka, Sir Chuck, no nga, wala, naiuban mga tao karon nga, mga mutay na pa sa kuha nga, ay, autism dad, di ay ka? Autistic na kay imong autistic. anak. Because pila na edad sa akong anak, 17 years, or wala, gud mo kakita na ako nga mag-post about him, or magpakita og video kung unsa siya magwala, or unsa man ang mga kapait nga naagian. Because during those times nga, kapait bitaw nga you don't know what to do and you can't even accept it. Tapos naka sa point nga murag ang imong ego, murag mo ni giayo og kanang ego, oo nga, di ka ka-discuss, di ka ka-talk. Kung imo tingali kung gi-invite 10 years ago, then probably my answer would be a big fat no. It took years para makasabot ko ug makadawat ko. Pero karon ko imo pangutan-on, believe me, there are a lot of things nga di gud nako mai-discuss, di gud nako ma-express kay mismo ako wala pa kasabot og unsa gyud ng autism, no. Probably makaingon ta nga maka-discuss ta ginagmay, pero kung actual gyud nimo nga imo ang kinabuhi nga imong anak isinon ani, maglibog imong hunahuna kay ngano. Kung pangutan-on mo imong anak o pangutan-on kay usa ka amahan, unsa man ang imong anak gahapon, unsa man imong anak karon, believe me, lahi akong isulti nimo, lahi akong isagot kay kabalo kag ngano. Probably gahapon nindot yang mood. Karon matingala ka halos mo ambak siya sa building. Gahapon kalmado siya, friendly kayo, sobra ka expressive, sobra ka lambing. Karon gamay ra kayong noise nga di ka kasabot nga asa man nayati gikan ning or 5 minutes ago iritado kay siya nako. And then all of a sudden kapila nako ingog, what's that? Unsa man na? Why? What are you doing? What do you need? Is there something wrong? Wala. And then murag and then all of a sudden muduol kay kisan ka. Inana ka kuan. Oo. That's why mawing ko nga we can't fully describe it because all those years we've only just been living it day to day. Every day lang yun, living each and every day as it comes. And then dili nimo ma-describe, you can't compartmentalize it. You can't sayo ra kay ingnon kung maybe if you're somebody from the outside looking in, dali ra kay ilang kinabuhi or nadaan nila. Kada bang maingnan ka nga ang galing nyo, kayang-kaya nyo. Puro sa kalibutan og unsa ka lisod. Lisod because there are no 2 days alike. Actually, I posted that few days ago. Mura kag muutong na lang ka usahay and then you try to keep it yourself and then sometimes I tell the kids, makasabot naman makakuan mami, like sometimes they would ask, Mama, until when or why? So I said like there's no return, no exchange. This is what we have. And then sometimes like kay kanang teenagers na, and so they would say, the girls would say nga, yeah, but you know, it's difficult, it's why are we going through this? And then I would say like, when you guys are being difficult, did I ever question you or did I ever make you feel nga, oy, I want to give you up or unsa man i-return package ta mo and I'll exchange you? Wala, you never heard that from me. So you can't say that about your brother. You can't express that feeling about your brother also. I mean, sometimes we talk and say like, are we doing the right thing? Are you grooming the kids nga murag obligado sila to take care of their brother? Because I don't think it's grooming in such a way, pero it's more of our values nga atong dikuan ba nga this is your brother and this is how I treat you, this is how I treat your brother. So kung unsa ta mo pag-treat, this is also how you should look at him. So mo lagi na ang among nahog nga binuang, pero moingo nga no return, no exchange. Okay, there's no return, no exchange for you guys. So don't ever think of that, because if I had done that during all of those times when it was so difficult and we were not as vocal as now nga
mutabi mi, mo share mi. Right. And, you know, like, og niutong pa lang ko niya, di pambilin tamos kilid-kilid, o kung pwede pa lang, di ba? Oo. Pero Usually dili man. mo ingon ng mga especially moms, pag magbadlongo ng mga bata, di ba? Kaya sa bangkita, na, para pick upon ka sa merkano, napahinga na. Wala ko pa question. Just for the information of our audience, giunsa man ninyo pag find out when you gave birth to Saud, what were the signs? Actually, sorry, ako may muna. Ikaw, Oo. siya. Lahi ang inahan. Ang inahan, ang asawa, makadetect yun. Pero lisod kung saan pag-convince ang imong partner. Sambot na sa part sa lalaki. Kay bisan pa og magsige siya na kughonghong nga ati manakay na ay kunting lahi gyud imong anak. Kasi lahi suko jud ko. Mayong siya tan-awa di siya mututok. Tan-awag palitan nimo og dulaan, palitan nimo og car. Ang ubang ordinary nga bata is mag-enjoy sa konsepto nga like car. Oh, I love this car, tapos mag-practice ng padagandagan. Si Saud is different. Naghatag nimo sa car, iyang lilion, ang sa ilalom, ang sa kuan, diha nimo makuan nga lahi gid ay. Dili gid siya nga pare sa bang bata nga mo kitag dulaan, car, iyang padaganon. Ang akong Yung anak natural is, reaction and natural kuan. reaction. Apil ba ng patuyok-tuyok niyang auto? Spinning, Yeah, steaming, spinning niya, that's steaming, part. yes. Tapos ang ubang mga dulaan makita nimo nga iyang ihilira. Laray. Ihiliran niya. For example, mga cards or mga gagmay mga toys ihiliran niya nga. Lahi ra gyud nga di bitaw ni pareho bitaw sa ubang And bata. how old was Saud at the He time? was 2 years old. Siguro he was around almost 3 nga lahi gyud ang iyang 2 to 3, just at about that time nga starting to talk na naunta. And then he suddenly stopped niya. Pero muna na ang kuan niya nga pattern nga lahi lagi siya na. pattern. He loves patterns. He does things nga a bit differently. Na lang gyud gamay gyud nga murag Makaingon jud kang lahi gyud. Lahi ra gyud. Yun, Oo. oo. Tapos yung pagka kanang sobra ka behave. Oo, sobra lahira. sobra ka cute, pura buyag, sobra ka lami magig kayto siya. I mean, og Bisaya makasabot ni kanang lami gid kayto siya nga pagkabata, even karon Okay, gwapo gwapo man, kaysa una. pura buyag, pero lahi gyud ang iyang I think that's also something na with most of the autistic kids nga special needs nga kids nato nga na notice nato is na is something nga murag lami nga aura nila. Nagid siya lahi gid siya nga kanang kinis kaayo, hayag kaayo, nya murag gentle gid kaayo. tapos dili Nga. makig Pero mo lagi harong na. nimo og tan-aw. Di gyud siya mututok. Di siya mototok nimo. Maginay. Affectionate in his own way. Mugakos mo kuan pero di gid ina nga magdugay mo lahutay. Pero you mentioned na mo start na ta siya talk, pero ni stop ang kalit nga naman. Actually, mo po na butang nga, di gyud na mo ma-explain no, kay mo sumad sa ilang giingon, mo po na nature gyud nila nga, kusahay mas mo na progress, Nga mo, tapos gikalit. once you're going to stop, mo regress og kuan ang Major regression. Oo, ang abilidad sa usa ka bata. Siguro diha nagduwa because there are times nga mingon pud ka nga, uy, high functioning lagi ni. Uy, mo gifted ni. Una po'y time nga, uy, nalubat man. Mga na nga, oo, mga ana nga, karon madana na to joke, no? Pero for sure at that time, At that time, medyo sakit lisod jud kay kay- sa Sir inyo. Chakoy, even now, I mean, iday Pero- na lang nimo og iday humor. naman- Kaya pero sa sa- mo hila ka. Ang kuan man gud is kay isa-isa nimong anak nga lalaki. Oo. But pasabot kanimong anak mo ni magpadayon sa imong apelyido. Right. So di gyud nako madawat ni ani siya. Mo nang it took years. Di ka kita nako sa una nga mag-post ko, di ka kita nako sa una nga maghisgot-hisgot ko about autism. No. O, He gyud did ko. not fully acknowledge it. Kibaw siya nga naa, Pero di gyud ko nga, mo kuan kay ako he would napagyud not ko nga. initiate the conversation Oo, about it. murag, napag kay hopeful pag ka ba nga dili uy matabunan ra nako ni sa pamilya, matabunan ra nako sa cover up friends. with mismo. Oo, matabunan ra sa community. Or kanang madaras kahig ba? Oo, madaras sa Nga, kahig or murag- basig mapareha na ako ni sa una because according to my mom, I started talking when I was 7. So murag late di ay kay 7 naman ako nag-start. So Mo basa? oo nga nahimo jud kong fluent na gyud mo makigharong na istorya when I was 10. So ako na nga basig kuan lang basig delayed lang tingaling akong anak no. Kaya usually mga lalaki delayed bang yun? Oo, delayed man gyud. Pero Sir Chuck, naagid to'y time nga nahitabo sa kuang part nga dito na gyud ko medyo nakamata na gyud katong Spanish nga incident.
Spanish. Spanish bread. Nga, oo nga. Dako-dako na Di siya. na lang, to. dako na siya ato. Probably he was already 8 years old or 9 years old, I think. So, ang nahitabo ato is, ganahan maguna siya mukha ng Spanish bread. So, ning adto meet sa Filipino bakery, di na lang ito hisgutan ng pangalan, kay lisod na. Masig mabanya akong anak sa Spanish bread. Lisod na. Kung sa mga Filipino bakery niya, sana, baka naman. Baka naman. Baka naman. Spanish bread lang taon. But, what happened was, pag sulod na mo kay everyday magid mo mato para mo palit og Spanish, kay di man siya ginanog ka na mo palit ka og He goes walking bulto. every night. So every night jud mo adto mo palit ni tag duha ra gid pa piraso. Pero hindi, mostly siya ra. But there were times before nga iyang dalhon. Especially kung winter. Oh, sige. Sorry na. Oh. Then ang nahitabo ato is ang pagsulod na mo dito, nakita na mo ning tawo nga kakaon na og Spanish. Nya minsan lagi ko say nga sobra punta ka Marites, we're not paying attention sa atong anak ko say kay bisita sa atong phone may nagtan-aw pa ka dito. Ba ako kabantay nga akong anak gihablot niya tong Spanish bread sa bread tao. nga nagkaon. Nagkaon Oo, tong nailaki nga nagkaon ba? Customer. Tapos ting sagit bitaw na siya kalit. Kanang F nga word. Unsam ni mo anak normal dito gyud ko nakamataba nga nahiubang customers. Nga in your Nga- face, good. In your face. Nakaingon ko nga dili na gyud ay nimo pwede itago no. Di na gyud ay pwede nimo cover-coveran lang. Di gyud ay nimo pwede madag filter na di ay. Nga, denying to yourself. Oo, di na gyud ay madala sa imong video, sa imong mga posting nga murag pang ginagmay anggulo lang nga dili mahalata. Kaya ang mga tao makabantay na gyud. Pero di na lang tamo kuan anang sobra ka drama kay of course nakig-away ko nga naabot ko sa point nga gipakyon ako tanang tinapay kay ako na lang para pride nimo di ba? Namagitay fried chicken kumbaga Gusto pa ako na magbayad lahat, o, di ba? Akong bayan na ihapag na kamanong. may gani, wa mo Hambugiro sugot din ka. Okay. Kailangan mo bawi ka sa imo ang kuan kay medyo naulawan ko ka. Pero behind that, pag uli na ako, believe me galuha ko uy kay ingon ko nga di naman ako matago. Moto ang dito nga point nga murag nakamata ko nga ninginay-hinay na ako nga ako na yung magsigig panguhit sa akong asawa nga. Klaro ka nagpangpangit sa mga. nga maingon ko nga kanang ipa-check na to si Saud. So never pag yun day nila. Ay, sila ra di ko kuyog. Okay. Kato na gid nga start na gid ko nga mo appeal Nga, na ko, mo-push na mo siya. push na ko. Mga tutag Dubai, kagdangugo nga na inon ani. Atong ipa-check dito. Yeah, that time, ako na po sa puto niya, kaya yung ring, humana, uy, hagbay ra, Ako na pa ka ako na sobra mag-discover, ka ana. OA kumbaga. Oh, okay. Dito naman yung na start. Oo nga sa kung naong magyud mga But prior nagsagit to ng that, bata. sige na, kuan, Sige na pagka-check. oo, that was the Diagnosis. reason why I got so involved with the autistic community here in Abu Dhabi before. Ang katong nag-pioneer na nila diri katong silang NIPA, Buptani. Sila mo na nag-una dihag mga programs diri sa Abu Dhabi nga I was just lucky enough at that time nga gamay pa kayo ang wala Di pa dako ang kanang dili I'm not saying nga dili pa dako ang group wala pa gyud ang grupo ato we started like pira pa gyud murag May very pila ka very family. oo it just so Like happened 4 or pero 5 but prior to families. that it started with a project sa NYU nga nagkuan sila about autism. It was headed by NIPA. And then, mo lagi na nga ang katong autism support dire nga, unti-unti, ako rin Filipino nga ma-attend adto. And that was also the time nga murag nihit pa kaayo ang mo openly accept and openly kuan adto kay even at the time ang community was already there ready to support. What year was that, ma'am? Aloy, mabuking ma akong edad. Pero ano, the reason why I'm asking, nakakita mo, if I stand corrected, sa Dubai, there were lots of posters about 2007 or autism awareness. 2009 something No, that back- was 2010, 2011. Oh, 2000, yeah, okay, bago pa itong nataon, sorry. 2011, yes. 2011, he Nga, was ana. around 3 years old. Nga, nagsugod na siya nga. Very, nga, very few. Gamay pa kaayo. And we never experienced any Filipino communities at the time. So, muto nga, at the time, every time that there was an interview that they wanted to have, not even Filipino families, just families nga willing to come out, na poster child me ni Saud ato. We na cover me sa Friday magazine, na centerfold me sa feature. I mean, we got into all those things, not even knowing we were already doing that autism awareness campaign. What we were just doing is that every time na imangutan is, I was just willing to answer. Kay, at that time, discovering ba mampod ko?
galutaw pa man sad gyud mi adto Sir Murag Chuck, and latagaw. we were grasping at each and every support na ay homeschooling. Dagan ko dito. Maabot mi dito sa may Khalifa near the embassy area nga park, because that was where the homeschooling sa Hena sa una mag-meet ang parents and families nga naa sila'y gamay nga group especially for special needs nga families. So we went kani siya is Dubai based pa man siya sa una. So he traveled every day. He was working in Dubai. So his home office was in Dubai. So ako ang naadere. I was lucky enough that I was working in semi-government. So ang akong time is 7 o'clock until 3. And then ako yaya katong panahon na. So medyo okay tong schedule. I was able to focus on the kids. Das ug asa weekends adto na ay meet up, pero mo lagi very limited. The resources was already there. Mga expats pa to. Oh, nya, pero mga non-Filipinos. Non-Filipinos, and then starting na ang government adto nga nagkuan na sila. Oo, getting involved na. Dagham sa kayong mga locals who's Yes. Yes. For locals, wala kayo'y Way problema. problema. Kay expected nga na mag-support. Oo, and then Pero sa mga sa expats, ako I remember, we're talking 10 years ago, I remember ang session na mo ato kang saod is 1.8 per week. And it has to be per each week ang session. Ang session, at least three times. sessions. At least 3 times. Oo, Nasa so, 300 ka ang kuan nimo, and then basta mo gastos ko og 1.8 per week. ang Apil na ang occupational therapist ang initial nga pa-diagnose ang nimo adto speech is therapy. nasa 2.5. Ang kuan lang na. Ang sa pagpa-check lang na, consultation lang na. And anything and everything with autism is own packet nimo at cost. Walay kumpanya nga magkuan hantod karon. Dili ni siya, dili ni for especially for expats, that's one reality. Swerte lang ta nga na datas kahig dire because the government is very supportive. The UAE government is very supportive of special needs and people of determination. Pero naapaghapon diha nga aspect nga ang gasto is not covered by insurance. For your information, mga kois, mga kami diri as expats, OFWs diri sa UAE, we need to have an insurance. So it depends kung anong unsay level sa imong insurance, and maskin unsay level sa imong insurance, according to Sir June at saka kay Ma'am MJ, ang mga special needs walay labot sa insurance. Dili sa paghinambog ako taas Ang kay therapy and insurance. kuan. Taas kay may og insurance. Covered ang mga bata. Sa insurance. Oo, health-wise covered. Yes. As Pero in, from dental to kuan, Yes. covered oo. yun. Pero Wala kanang jud mga mi problema. aesthetic og kaning inaning nga special Pero needs. Yes, mga special Dili. needs na Own packet. On packet. Oh, wow. So, Muna- mugastos ko sa una o Muutong gid ka 1.8 na kuan. per week. We're talking about 10 years ago, 15 years ago. So, mo wala na ba sa uban nga tanan akong anak special. Mo ni mas bugat gyud kaayo. Ang duha is ASPI. Ang isa mo ay sisaod mo gi non-verbal autistic na bata, no? Can we just differentiate? Sorry sir, I know nga napakaisumpay, pero unsay Asperger? Unsay characteristics Okay, Asperger? mas maayo ni si Commander mo explain ang mga definition. Ay, sorry, ako punta na sa more on the non-technical aspect. Ang sa ASPI, magod, it's more on developmental, on communications and educational kuan aspect. Oo, so diha sila medyo nagduwa. But when you look at them, they're normal. They are perfectly normal. Pero- yes. Muna, I'll sige. take you on that, no, kanang word nga, they're normal. When you sorry, look at them, they're normal. I'm so No, nothing. I'm not offended on that. Sa ato, especially sa mga Bisaya. Kana ma'am, Sa sige ato go. ang manggod, automatic magawa sa ato ang baba sa nagdako ta puro Bisaya kay bawta ning expression sometimes without meaning bati, anything nga dili sa nakanormalan or naandan, buang ka diha, abnormal. Expression abnormal. Worse pa sa bugo. Bugo. Yato lang pag abuse kay ka. Pero bugo, abnormal. Bukang bibig. Mo gina automatic. And sometimes, anything and everything that's not considered, but this is the reality. yun Sir ako Cha. istoryanan na about Anything and everything not considered within a line, ug unsay naandan, ug unsay considered as normal, neurotypical,
abnormal ka. Expression na sa ato sometimes without even the derogatory kanang implication or Wala behind that itong word. mga Wala madaot lang. sila ba? Tinapaw lang ang istorya, automatic yung sa abnormal gid ko, okay, klaro, ana, di ba? Pero when it comes to these children, mo manggod na ang kanya, ikaw mo to siya nga kausangan ni hilak gini siya nga abnormal. Oo. Ako di na kay ko mo react ana. 17 years, 17, 18, 19 years nga I'm doing this. Ug ako may mo unag hilak. Asan man mi puniton, di ba? Ug ako mama niya, ako everyday nga with them. Unya ako mag-unag hilak, kuman ako ana. Mas kusgan gid siya. Kay kung sa ako katong pag-ingon na gyud nga unsay feeling nimo nga inon ka sa kanang kuan tao, di ba, sa doktor, imong mga anak special. Gusto pa niya sumagong doktor. Murag ako na Nahitabo gid. murag Di, gusto na ko gusto pa kulatahon niya. ang doktor Asa? nga. Oo nga. Ginugo ko ha nga nugutong silang tanan. Wag yung kay baga wala ka nang tinira talaga. Ratsada Tanan gyud. din sila. May nana ka or nang basig nang warta lang ni nana ba. Masakit to. More on the karon mahimo na akong joke nga kabalo ba mo nga ang Ginoo katong sa dihang nagpaulan ang Ginoo og mga special ding una jud ko gawas kay gisalo ginako tanan. Utang-kuta ginako na. Kaya ko asa ka manitaw tanan nimong anak special, di ba? I mean, in a way, Yeah. each and every one of us is special man. Yun na, joke na. namgitay liko gamay Oo. tanan. Pero sa una, namgitay gamay naman twist. kita, pero sa una, lahi maguto sa una kay ngano. Di mo to i-diagnose. Even then, ang mga tao sa una or even the community, sakit kay manoti, Sir Chuck. Kay ngano, dili man gid mo ma-please ng tao. Correct. Naman gitayan nga murag hambugiruhan ang tao nimo without knowing ba nga ang tao di ganahan nimo. Pero pinaka worst is ang tao maingon nga Ay. kaya ka nga ginaganyan eh. Kay bapti kag batasan mo nagigikuanan ka sa Ginoo imong mga anak special. And you know that words it came from somebody nga naay position sa komunidad nato. It came from somebody nga di lang ko mudrap ko ngayon pero di ko mahadok mudrap kaya ako masang giaway ani nga. Mas mubukal man gud imong dugo nga it's coming from somebody that you trusted, that you took into your family para ninimo nga imong disaligan ba nga dagdahom ka nga tininuod. And then usang dito all those years nga nag-atubang ka sa akong mga anak. And then in that moment nga nagkabikil mo or wa nakaganahi, imong gamiton ang mga bata nga imong personal below diha gito wa mapasaylo. Daghan ming napalampas sa mga niagis among kinabuhi, Sir Chuck, nga mas kahanggawan pa ang gibuhat pero dihang dapita dinha wa gyud mabawi niya kay iya mang giapil ang mga bata. Kay ang iyang gibuhat ato isa kato nga line nga one line lang. Kaya ka pinapunish ni God, binigyan ka ng mga abnormal na anak kasi sa ugali mong yan. Pangimbautas mong malhibod. That's the exact line. Sa maiksing line na yon na binigay sa akin, akala niya lang para mainis lang ako, magalit niya ako. Pero hindi niya alam ng epekto sa akin nun is buong buhay kong dinamdam yun. Because napakahirap para sa isang tatay na tanggapin mo yung katotohanan nga nakianak ngayon ani imong sitwasyon. I challenge you, pila naman ang mga autism dads kayo mo makita diri alone sa UAE. It's different sa nature na itong mga amahan because for moms, it's easy for them. Why? Because napaka-expressive nila. They can express themselves through Facebook, through Instagram, through TikTok. There are a lot of ways. I mean, that's like group of moms na pwede silang magtabi. Pero ikaw, isip usa ka mahan. Lisod kaayo iangkon sa imong kagalingon. How much more ug imong i-open sa ubang tao niya. How much more kung nakay mga taong gisaligan nga mo'y ningsulti nimo ani nga kataga nga gipanish ka ni God mo na gitaga kag special nga anak. Totally, wala na jud koy time pa nga moangkon ug mo-admit sa akong kagalingon nga inani akong kinabuhi. Di na ako ka-open sa akong baba sa gawas nga na inani akong kinabuhi nga nakoy autistic nga mga anak. Group chat to, di ba? In a group chat. Oh my Lord. So napay-record yun. Documented pa to. Dili lang yun na dumgan. Di, naagi ko. Asya, gikuan niya, gidiretso niya ang katungkuan, taga. Pero inana ka sakit nga, balik ta nga. Nga, diingnan ko di ay nga, why do you keep on getting so involved nga nakikisaw-saw ka pa dito sa problema ng pagpa-repatriate ditong mga bangkay at mga may sakit? Ba't mo pa pinagfofokusan to? Eh di ba, ano pala, mga special pa yung mga anak mo, yan na lang atupagin mo. Oh my Lord. Ay, gwapa kay Kaday.
you're talking about sa community nga side. How about sa school na side? Dawat imong anak kay special. So magpakaluyo ka sa mga normal schools. Mag-shadow teacher ka. Kala mag-shadow teacher ka. Asa mo yung magbayad ka pa. shadow teacher, dapat naasa jud ka sa school. Naasa sa jud, school oo. din mismo. Kay, you have to pay somebody. Sa unang panahon, okay pa man to, di pa kay stricto ang daghan kay regulations nga. Ang imong shadow teacher has to have at least a background on special needs. Basta lang na mo tan-aw apil nga dili As maugta si time goes teacher. by, lahi na. I have so much high respect sa mga teachers, pero to the point gani nga sakit na kayo nga feeling nila imong anak dili makapantay sa normal Yes, na mga yes. bata. Oo. Pasagdan imong anak tapos muduaw ka, magtan-aw ka nga imong tanang imong klase nagklase pero imong anak galaro-laro intaw dito sa tibok school area. Wala gitay na kay balo nga teacher ug asa Kung kong anak. asa. One time nakita anak ko na sa pinaka tumoy sa building in town. Second floor ba? Third floor? Second floor ba Oo sila nga. kutob? Then everyone's inside the class. Inside Wala'y the nakibaw. class, wag yun nakibalo. Makasabot man ta nga, Mo it is not graduate. the role of the teacher para sa special needs. Hindi man special needs nga eskwelahan. Pero to the point gani nga graduation kani ay di lang sa kung malain og sabot sa mga kuan magtutudlo nato kay ug sa mga bang ginikanan, pero I just need to raise this incident para sa tanang mga autism dad nga nagpaminaw karon nga mga followers ni Sir Chakoy. I hope makahatag nig awareness po ninyong tanan. Nahitabo gini nga akong anak mo graduate. And obviously, sa graduation, namin ginay presentation ng mga bata, it's either magkinding-kinding sila dito sa stage whatsoever. But of course, kaisa-isa niyo mong anak na lalaki, proud kay ka, nagpalit yung costume and all that. But days before the graduation, I was told, Sir, pasaylo ako pero Wag di... na lang. Oo. Pero Wag na lang. na-practice na si Saud ako. Kaya dili mag-apil sa Saud practice. Di man magtanaw siya, Magtanaw mag-observe siya, magtanaw. So, Sir, kanang pasensya na, dili na lang nato paapilon si Saud sa graduation kay dili manggid siya mo kapil. Then, ingon ko nga, ma'am, mupalit ko og costume, magpatahi ko, ma'am. Kay mo apil gyud kog sayaw sa stage, basta lang gid makasayaw akong anak. Nga, kung bang And all makaapil, this nga. makasakal Kaya ba? akong feeling gani nga, kausa-usa ni mong lalaki, at least, uy, kanang imong moment gani nga, matagan gud imong chance ba imong anak ba? Oo. Ningon na gyud siya nga dili. Nagpangusog gyud ko, so nagpalit ko og pang Hawaiian, kay Hawaiian man to nga yating isuot. Palit ko po, at ko ka nang baratong mga kuwan sa balat katol. Kay mag-Hawaiian lagi ko. Karon nagpila na raw. Ladies and gentlemen, the grade, na layo na, tago na. Mga moving up nila. Oo. So, apil na ko dito, apil na minsan sa pinakaluyo. Then, giduol jud ko sa maestra nga, kanang, Sir, ayaw na lang mo apil kay magguba ba ang presentation kay di magwala ba yan imong anak, sir? With this kind of tone. That's a Ingon ko. Yeah, unfortunately. So ningon ko She meant well. Yeah, She meant well for the rest of the class. Yeah, siguro, oo. Pero ningon ko nga, Ikaw, ginikanan ka nga. mo na ang reason ko ako nang gi-share no kay kung kamong mga amahan bisang paggamay ra kay nang katitinga feeling nimo kaya sa imong anak, never doubt it. Push good na kay that means kaya gina nimo. To make the story short, nigsaka nami. Don't worry ma'am, di nara ko sa luyo. Si Saud is ning adto man gid sa tunga ug ning sayaw man gid siya. Niadto siya sa iyang ug pwesto. unsa ang stepping sa mga bata. Kaya baloka, duha ang nahimong best actor atong panahon na. Best child actor akong anak. Best actor ang aman. Kaya nga no, gatyapaw naman ko rito kayo. Tanan naman tao, ginikanan. Kaya naghilak naman ko kayo. Wala naman ko ipakil mo. Kay bawo siya sa steps. Ni follow siya sa steps. All this time, nag-down sa talaga, di siya kibaw. Nag-observe lagi. Nag-observe lagi dahil siya. Ang memory sa special needs nga bata is grabe. During those early years, ni agi amo gina ni paglaban pod Sir Chakoy nga initially amo gina siyang lisod og regular nga eskwela. Kanang ako lang di andam na nako akong kaugalingon pa nga I don't want to go through this rejection and all that. Pero sige na mo na maglalis mo ito sa una. Ngano magyud ka, Pero, magyud ka kuan. Imagine na kato community to na hisgutan about sa incident kayang gidiretso kumpronta kani sa school. Pangatlo is mo na pinakalisod Sir Chuck ang kanang balay. Sa inyong household mismo. No, ang pagpangitag balay mismo. Oh, why? Because you are very Royalty. lucky kung nakay kwarta, kung dako kag kwarta, and you will pay for the entire year, one payment. Yeah. Believe me, no question asked, give me the passport copy, diretso na diretso kon. Pero mingon kag 3 payments, 4 payments, pangutanon ka pila yung mga anak. Mabaw-an lang gani, special imong anak. Walay mo dawat nimo kay imong anak, alingog mo kuno imong anak, isa pa imong anak Baka magwala or he might do something, basig, you know.
gubuo na tanang gamit or basig pinta tanan na lang yung isulti nila. Paminaw nimo isip usa ka ginikanan, asa man ka dapat mo pahinga in taon nga aspeto. Inana kabugat kung ang isip, kung ang ginikanan is inunani ang gidala. Gabi si June. Makita nimo si MJ, makita nimo kung asawa nga kuan kayo kanang ngilngig kay ni da, igo lang pating itlugod sa bakalagod pero ngilngig gyud kayo. Makita po ko As in, nimo I don't see it actually kung Ma'am MJ ngayon, ana ang struggles nga iyahang inana uy. dala. Kay ngano kanang dili na sila kagwanta sa ilaang emosyon. Gudahom ka nga dili na sila manapat ng mga autistic na bata. To the point nga mabot og hospital. But nobody knows that. Dili na kailangan na mo ikon because dili na mo kailangan nga ipakita nga unsa ka pait ug unsa ka lisod. Kay first of all, dili sa paghinambog wala man pod migadako nga galisod gyud pod. Wala man pod migadako nga dili na ko kailangan ibaligya og unsa amo ang kapait because wala man pod mining agi ana. Pero ang ako lang is gihimay-himay na nako og unsa kasakit nga wala kay daganan halos nga kung magpapildi ka sa imong kalisod, sa imong kapait ug kabugat sa imong gibati, believe me di ka kabarog, Sir Chuck. You have all of the realities of life here as an expat, and then you're living by yourselves. Kay what biatay, I mean, we don't have the family support coming from lahi man when I say family support, you know, the presence of immediate family, so we don't have it here. So come by yourselves, you have to deal with that. I mean, during those years nga, for 12 years, na ako yaya, na ako pirmi, pero it's still different. It's still a struggle, pero we're talking about sa gawas ng daan nga, community, school, sa grupo mismo. Then, nakita kag autism group, nga finally, pari-pariho ni sa nature sa akong mga anak, makasabot din sa kuha. And then, maabot ka sa point ka murag na overwhelm ka, na tanan halos ma-share na po di mo imong mga problema, imong mga kaagi. And then to the point nga i-block ka sa group because feeling nila is sobra ka OA. Sa imo ang out of frustration nga asa ka mangita og kuan ba kanang anggulo nga makaginhawa ka man lang. Dili to because this government here has been very supportive with everything. Ay kun naman gani koy prangka-prangka nga pag-istorya no. Mas confident ko nga diri ang mga bata okay sa ubang when it comes to autism nga aspeto ha. And that's the reason also nga nganong naa paghapon gid mi dire. Before ka mo continue mga kois, mga uncle ug mga auntie, magpasalamat sa atas sa Mama's Lamesa for their food na ilang gi-sponsored tonight. So daghang salamat Mama's Lamesa, and to all the team and staff of Mama's Lamesa, daghang kayong salamat. And we are in collaboration with Sandcastle Studio. Daghang salamat sa inyong studio dire sa inyong events hall. Thank you very much, Sandcastle Studio, to Melody, and especially to Des. Thank you very much, Des, for collaborating with us. And if you want to know more about Sandcastle Studio, na pwede mong asa mo kung pwede mag-podcast, mag-shoot, mag-party, mag-celebrate sa inyong events, diri na sa Sandcastle Studio. They have huge rooms and they have other options of rooms kung asa mo pwede makahold o probably worship ninyo. Pwede pong mag-practice mo band practice, or kung gusto mo mag-video daan na dire, andito lang yan sa Sandcastle Studio. So maraming salamat Sandcastle Studio. Now, karon balik ta nila ni Ma'am MJ o ni Sir June. Naalala ko pangutan na you mentioned to me some time ago or during, I mean, even before we take this next shoot, the scene nga daghan kag bunog. Because Saud in particular is nonverbal. Okay? So when you say nonverbal, it does not mean that he cannot communicate. It just so happens that his way and means of communication is different from ours. Dili niya ma-articulate ang words. Right. Pero mo bitaw so iya pud nang di-take up nga somewhere in his mind, brain na agyo na tanan. Karon og sometimes di siya maka-express. Ikaw di ka maka-express mo sa man ka, di ba maaburido ka usahay. Yes. Siya ang iyang pag-express is iya kung kumuton. So and then mayroon ko nga, usus kung pwede pala unta, no, therapist na ginunta ka because he knows, iagin na ako binuang kay bawag siya asa gay nang mapis dito, mga ugat-ugat na ako, nga maugay mo, mubunog dahil diritso. So, diri kay bawag siya, ana, diri. We've gone past na katong inkibon ko niya, so human na may anak. As in, paakon ka? Again, his frustration. Okay. So, naapon na nga, nakilod niya na iyang kamot kay, iyan ang so maski siya yung paakon yung kamot. And which is why, makain ko nga, he has
his awareness. Kay bawgid siya kay nahuman naman na nga nihilak na kog maayo ana natubangan niya nga ni kog pain undang siya. Kay nya from that time on, iyan ang paako niyang kagalingon. So kasabot siya nga, he's trying to regulate himself. Nga instead og ako, instead og iba, iyang kaugtas, ari niya ikuan. Si iyang self. Yes. And di na lang ko mo reklamo kaya nabunog, Sir Chuck, kay ako as a mom, ako di ako magdinrama or magkinoan, pero usa naman yun ang ako ang kasakit sa autism. Especially in our situation nga non-verbal sa saod nga. Kada bang, ug ikaw inahan, ang ako lagi yung di sige pangadyo sa una nga bahala lagi unta Ginoo nga kanang even nga maka-express siya kung naa siya pain. Kay mo magid akong kahadlok. Wa ko'y labot kung saputon siya or magwala or kuan okay lagi ko ana. Pero kanang ubang parents nga mayon alingugog kay ilang anak sa puton sila hilom din ha. Kung imong anak non-verbal, lami gid kay na nga magkatakata magalingugngog imong anak para sa non-verbal nga inahan nga ginikanan kay mo magini among kahadlok. Ako di ko musulti niya pero all of my fears, all of these years is kana ra gyud nga ug naay sakit. There's something ako I tried to train him nga makasabot iyang i-relate ang word nga pain with whatever it is feeling. Di man ko kakuan Sir Chuck og nakuha ba niya o di pero I know somehow nga maka communicate ko sa akong anak kay kami man gid moy sige ana pero kana lagi mo ra gid na nga frustration. Tungod lang na sa iyang maglisod siya og communicate. Di man gid ma-articulate. Di siya kastorya so kay baka bright siya kay baw siya mo spell kay baw mangita sa iyang mga movies tanan. Imong papaso ng history. So makabasa gyud siya. He knows, yes. Because there was a time that he was starting to read. He can read, he can kuan pero dili niya mapahibaw sa amo. That's yung mga favorite shows. Siguro ganahan siya magpahibaw pero like I don't know na kung saan na ako pagsulti mo na ang kuan. Yes. Ano ba? To the point naabot na may ospital na ER mi na ambulansya mi mahalas ambulansya eh. Tungod ka na ambulansya mo tungod kay gi. Kulata siya. Dibugno man ko niya. But for what reason ang mansad ko? What gid mi ka kuan but that was the first time. Hormones. I would say hormones kay nagbinata na. Kanang tanang ginikanan moagi yung kulata. Moagi gigin ana nga murag that was that point in time I think that was 2 years back nga kanang na trigger siya by something by his sisters nga nasa interaction unya ang iyang tang kanang kalmuton ni intervene ko kay it's better me than the girls kay ang ako mangin ko anis di ko gusto nga magkadumtanay masud sa hutok niya nga kanimoy ako ang kusniton kay in case ugwa ko maglisod unsaon whereas kung ako makalahutay man so diri siya ni ko anako it was that moment for the very first time nga nakakita ko. There was recognition in his eyes. Muing kag drama ra na sa TV dili Sir Chuck. Nakakita gid ko sa iyang mata nga kanang murag kanang light bulb moment ba nga nakasabot siya nga siya mismo nahadlok siya what was happening. Murag nag-regret siya right away. He had that immediate regret and he also had that immediate realization nga unsay nahitabo niya nahadlok siya. Maka-feel ko nga nahadlok siya mismo nga nung ana iyang reaction. Pero na naman ang momentum. So emergency gid ming duha nga and that was also the first time nga naka-feel ko nga nahadlok ko sa akong anak. Bati man paminawon pero naabot human instinct. Human instinct nga after several weeks after ato bisag og nakos ko sinamurag kurat-kuratan ko og naay tawo sa akong likod. Kay makuyawan ko og siya ba or unsa. Sa iya and to emotion at ako ni anak ha nga kanang because I'm human, di ba? Wa pud ko magdahom niya. Di ko kakuan mag unsa ang na-regulate na ba niya or unsa niya. Wa pa man ko kasabot ato usay naka-trigger niya. So mga nako speaking of trigger, when it comes to diet, nabay ka ng trigger foods si Saud? In our case, kani si Saud would make the best quality control. Og sauce ang istoryahan, very specific. Kung na siya paborito, sabaw kanang kuan pinatatasan nga ay tomato paste, caldereta. Okay. But without the meat, without the corn. So ang sauce ra og ang patatas. Okay. With the meat sa pagluto. Na meat, of course. Pwede niya kanon ang meat. So what happens is that quality control, he will know, he will understand na ay gamay nga change sa recipe, na ay gamay nga kuan sa lasa, sa baho. Muingin atras. So kinsa may tigluto gyud dapat sa iyang kaldereta? Ikaw ra gyud. Ako. So nana siya sa una nuggets na gyud na. Mula. Di sa gawas nuggets. Nuggets. Oo. Pero sa balay tanan, kung siyang naamdandan nga lugaw, dapat mo ra gyud na. Mo ra gyud na. Uturong gini mo na gani. Stay with the recipe. Stay with the formula. Okay, ngano murag na sila mind pod nung
obsessive compulsive may pagkaingon It's not so much as obsessive compulsive. I would say it's more on the routine and Okay, okay. Kung may mausab lang di ay Oo, or something and like that. hypersensitive ang success. So these are some things ba nga, we take it Positive as nga. blessings ba? We take it as the good things That's in the him. lighter side of These it. are the lighter side. Okay. And pinakanindot is very observant. Tapos napaka-sensitive. Kay kami mag-away, may mag-asawa, to be He's honest, very affectionate. affectionate ka na ang bata. Ang uban akong mga anak, mingon mahadlok na sa mag-away minom, tago ng kwarto, pero kanay si sa Naku siya tingog. ako mong tingog. Kanay sa oy kay ko nang kamote sa iyong inahan, yung akong kamot ipaan na gid min duha. Oh. Mas Unya kung mo ana na gani na babae, mo kabalo ka, uin mo na babae. Yan mo ipalayo. Kuon gina yung kamot sa iyong inahan. actually, Ubos yun. siya mo'y makakuan Digid siya. siya nga mo na bisan pag usa mong gubot, tigid mi magbulag kay. Nawag mi quality. Quality control yung check yun. Oh, okay. Mo lagi as I was saying, ang very hypersensitive ang emotion niya. Nga mo nang there was one time nga I was talking about it nga I can't be the one nga magratol or mag emotionally imbalance kay ako man ang iyahang Anchor niya. anchor. I mentioned that once nga ako mo yung anchor niya, so if he can feel akong vibration nga nagkatag ko, Oo. mo reflect sa iya ha. Makadakop siya. Oh. So mo nang nagwala siya, nya mo apil pud ko og harong duha nami. The more nga magdugay. So kisa may mag-antos ako. Dako jud kay problema ang inahan kay ngano. As in. Magunaw na siya tanan sa balay, ang emosyon sa bata, Oh. kung saan pagkuhan sa gawas, mo na ang daghan siya Kay fear. wala ka pirmi na ka sa Oo, work. natrabaho. Pero ako bisan pag wala ko, kung naman siguro ko pinakadako nga fear pod no para sa ko alang is ang iya ang pagka-inosente. Ang ila ang pagka-inosente. Kay proud jud ko, di lang ko moisgot sa duha ka bata no nga sobra ka honest ako mga anak. Kung unsay They mo say madungog, To the point of being naive ba, sobra ka inosente nga. They say what's in their mind. Walay mahadlok balis ko, yan. mo na pinakadakong fear na ko nga sobra sila ka inosente. Takot ako sa mundo, takot ako sa labas. Because I know sa ilaha. hindi kind ang mundo natin. No, yung kanang to the point ba, let's Yeah. be realistic nga kanang that's why I also initiated kanang VAUSI nga violence against women and children because Yes. and that's the reason why we set up SLC. Because of the values and then the world that we are in right now, ang continuity ba? Oo. Because of these kids that we have. Kung pananglitan na kay imong anak autistic, makalimtan nimo sa gawas. Siguro makuyapan siguro ko. Dili na ko makunahon na kung napabay tao nga buutan nga mo kabalo ka. Oo, mukop nila nga mo understand mo sa amima mo sa kuan. Nakasabot ba gyud sila nga sa kanang sitwasyon. limpyo ang kuan yun ba? O what, especially ang tao, di pa knowledgeable sa situation na ni. Kay kapantay ka nga daghan kitang nakita karon sa mga YouTube no, gadahom sila nga abnormal. Sorry for this term nga katong one time pa nga nay bata nga gihug sa kanal kay murag gisamukan sila yung usa ka balong autistic di ay magtan-aw kay kapag wala sa kasabot nga para sa usa ka ginikanan sakit jud kay ni muna ang pinakadakong fear nako no is kung si Mrs. ang fear niya is ang sab mismo ang pinakasulod gyud sa panimalay ako to be honest akong kadlok is ang gawas. No, it's not that I don't have those fears. I have, pero sometimes di na lang ko mo articulate gani kay puro na fear among istoryahan. Oo, Kuwan na kayo pero the girls specifically I've trained them in such a way nga kana bang basic ba nga because you can't deny it. Not all of the world is kind. So ang kana bang in terms of values is they understand each other pero kana bang safety, Yes. physical safety like Yes. touch no touch. This is my safe space. This is my so we did that. Okay. They're very, very, kasabot sila na, ako ko, because with special needs, mo na ang kuan sa mga bata, especially special needs nga kanang, in that, kanang borderline, Yes, yes. nga not fully, special yun kayo nga, tagaan sila concession kay, sige pa, sagday na kay special niya, kaning uban nga, di ka decipher din nga special di ay pero naagyo di ay din ha. So mas mo ni sila ang in danger kay mas susceptible sila because they are out into the world sa mga regular. How much more kung unsay feeling nimo nga imong anak makalimtan nimo sa gawas for some reason.
Kapilyaw siguro. Siguro makuyapan ko. Maugid na ang pinakadako na akong fear, to be honest. Niabot ko nga na i-marker mobile number ilang Oh. sapatos. Di ba wala pa sila ikuan? Wala sila yapin. Lanyard. Wa pa man na mausong lanyard sa una. Pala. Sa panahon mo pa'y lanyard. Sa una is matibay. Kuan, matibay. As in. Pentel pen. Asa mga Ilang t-shirt, tanang mga sapatos. Butangan ng number. Butangan yun ang mga Matiis, number. if we go to the beach or we go to the park, nahitabo naman sa una nga si Saod ni Wonder, gamay pa kaayo, lupit pa yung Wonder Kusina. Wonder As in- Beach, sa Cornish. Lami Sa kami kuya. na, kung dili pa lang gid ka ng sala, no? Ipatato gid ako sa akong numero sa akong anak. Mabot ka sa point. Mana ka na nga point ba? Mabot ka sa point yun, ana. Pero grabe ka strong, Ma'am MJ. As in like, the way I see you, Manggod, sa kanang labi na kanang sa mga kanang Filipino meetups, community meetups, like I don't even see you having that as a problem. You only saw me one time nga murag na emotional ko katong launch. Oo. Yes. Yes, kato siya. Yes. And you even told me, actually, wa ko kadulog sa pangalan. Man na lang wa ko kadulog sa pangalan sa imong gisulti kung kinsa to siya. Unya na lang. Iguman sa impact. Pwede ba ako sulti? I really appreciate and I admire your courage, bravery ninyo. I haven't seen you both na we talked about that kind of problem. I don't even see you having that kind of burden ever since. But now that you're talking this bit by bit, I mean, hapyaw ra ining ato ang istoryahan gani pero grabiha eh. As you relay the story, I was putting myself on your shoes. How much more you've been doing this for 19 years, 17 years. Grabe. Magpadaka. Oh, Manunod madadyo ka. As in. I can imagine. Karon, unsa may inyong message, especially sa katong mga kabisayan nga napagyapon sa mentality, unsa may dapat mo ika-advise sa mga ginikanan, especially later on sa mga amahan pod, sir. Ikaw usa, ma'am, para sa mga inahan karon who doesn't know that they're already into this kind of situation. For those newly diagnosed, katong wa pa ma-diagnose, if you feel there's something, then have it checked. Pero as a mom, no? Mama sa mama, okay ra gyud kayo na nga mo angkon ka nga usahay di kapoy ka. Because this is the one thing that I avoided for so many years nga mo angkon sa akong kagalingon nga kapoy ko nga maugtas ko kay magilty ba ka, because it's ingrained on us, labi na nga Pilipino tanya Bisaya pa gyud ta nga murag di kita mo angkon nga nag Kusgan gyud ta kay Oo. mo mauwaw bi ata nya may ingnan patas atong mutawag ta mami, manawag ko mami kuan may permiro pa lang na akong may ana whatever that is ihad na sa Ginoo. typical ni mama. Typical ni mama. Yes, yes, tinuon na ihad sa Ginoo, but at the same time it's okay to admit that you are being overwhelmed, that you're on the point of drowning, because insakto ba nila isulti nga kanabang nakas airplano nga una nimo tagaan og oxygen mask ang imong favorite child, imong katupad, ulahay mo kagalingon. Kay kung ikaw mo'y malunod, kung ikaw mo'y muutong dinha, Boy, mo tabang sa mga anak. kinsa pa may mutabang. Mao ra gid na. Mao gid na. You take care of yourself and then it will follow, and then take one day at a time. One day at a time kay di nimo malukop ang tanan. Di sayon ra mo ingon nga mag-foresight ko, mag-foreplanning ko and everything. Apil para sa mga istorya nga di ta pwede matigok nga di ta makapangandam para sa mga bata. Apil pa na realistic. Yes, I can imagine. Yes, Oo. I even have that as a joke with my autism groups, no nga. Okay, special needs parents, we can't go ahead of our kids. If naamang bako in kaso kinahanglan nakapaningkamot ta nga nanatay na pundar, nakapaniguro na ta para nila. Baka speechless na nga advice, and I think it's only you. So I can't even joke about it. Kinsa may pasahan nimo Exactly. kinsa may modawat in town. Correct. Sa Pilipinas, I'm sorry to say, pero actually not just Pilipinas, anywhere in the world, let's be realistic. You would be only as humot, as nindot, and as welcome if your special needs, if you have these disabilities, kung naa kay backing nga pundo, then everybody will, not even everybody, but you will be at least welcome. Pero Kung naa kay suporta, unya ugwa gid kay napangandam. At least, imagine na lang itong nasa below sa Poverty yung line, marginalized, yung nasa poverty level yun. Mo na din ha.
Huwag mo dawat. Why mo dawat? Because sa Pilipinas, I'm sorry to say, pero that was documented. It was documented, very real. Nga, Di kadina. yes, Ang kana. Mo na akong kuan nga, Oh. di kadina. Ang uban di kadina by choice. Ang uban ikadina because wa nila masabti. Exactly. Nga naa di ay kinahanglan Oo. ang bata. Naay panginahanglan na from bata na lang natigwang na idaran na Yes. lang. Yes. Di kadina nga mura og mananak. Nga giingon pa nila nga daw. Gisapian, gikuan. Oo, but they don't understand. These are the things. Sa tanaw nimo, if we had not been fortunate enough nga naingon ani pudaboyag ang mong estado, asa man pud pumunito na among mga anak. We could be any, because life can also be a lottery, di ba? Bless good mo. Mo na gina ang kuan na to. Be strong and then admit when you are weak. Ikaw, Sir Jun, unsa mga imo ika-advise, especially ikaw tong late kayo nga nakadawat. Sa tanang mga amahan nga pareho na ko og sitwasyon, no? Kahibalo ko og unsa ka bugat. The moment nga sultihan ka nga imong anak, autistic imong anak, special imong anak, dili normal. Sa tinuoray lang kung gusto ka makahibalog unsay reaction, muti-urok ka. That's the normal reaction. Muti-urok gyud ka to the point nga di ka mulihok. It's okay. Tagay og time imong kagalingon nga mo hibernate, do it. Tagay imong time nga magwala ka, do it. Go for it. Ayaw ka hadlok, pero ayaw ka limot pod nga kailangan maabot ka sa panahon nga imong dawaton. Because acceptance yun ang mao gyud pinaka-importante nga key. Once nga imo nang madawat sa imong kagalingon, inon ana imong anak, inon ana imong pamilya, live your story. Mo gyud na pinaka-importante, Sir Chuck. Dili ni contest, dilibot pasabot nga nauna ka the moment nakabalo kay na mo anak, pak buhat ka diretso kung say ang imong buhaton kay di tao ra ta maka normal ra gyud nga daghan kag kakasakit nga maagian. Kung feeling nimo nga makuan nimo, makontrolan nimo tanan, ang kaya na nimo tanan, siguro pinakalasta kong advice kung napakay nahibiling hangin sa imong kagalingon, be a dadvocate. Dadvocate. I would say dadvocate. Kasi oda kung unsang klaseng community, could it be sa school, could it be through social platform nimo, could it be sa Filipino community, kung unsa man gani imong komunidad, kung every time nga napakay hangin sobra para sa imong kagalingon, dayon ayaw na bugni. Share og unsa imong storya, share og unsa imong mga experiences sa tanang mga ginikanan nga pareha namo kay kay balugid mi nga how heavy this can get sometimes. Lisod di gyud dili ma-explain. I cannot even verbalize og unsa gyud ang pain, pero naara gyud na sa pagtinabangan ninyong mag-asawa og sa inyong mga anak. Maura gyud na akong ikatambag. Nako idagdag, sorry gid Sige, kayo. sige, ma'am. Kanila Go lang. nga importante kay nga kuan nga. I'm so grateful sa katong amo ang school group before when the kids were younger. Pero one of the reasons gyud, Sir Chuck, nga kami ni atras nami. Kay we did not want them to have that burden nga kinahanglan nila hunahon nga imbitaron na to maproblema sila kay Feeling mo na pabigat mo. yes, kay maluoy nami nila. And then but they were very welcoming, pero ako mismo, di na ako musulti niya, pero ako mismo, siya nga di man kamukuan ko, ako mismo sa Chuck, inahan ko, it is so normal. Sakit yun, yes. Pero I don't want to be dramatic, kaya madaot na ako ang kuan. Anggol gyapon, anggol gyapon. Pero, believe me, the reason nga ni undang ako gini kuan nga mangusog nga undang mi sa mainstream school, kay sakit na gid kaayo na ako magtan-aw ko, Sir Chuck, nga makita naman nimo nga nauwahin na imong anak. Oh. Makita na nimo gyud nga di na gyud mao. He is beautiful in his own way. He's catching up in his own way, pero di na gyud mao. Bisan pa sa kabadlongon o kasipat sa ubang bata, ang ilang badlong, ang ilang kasipat advancing man. Ni move forward man niya, kita na pambadta rin niya. We're still friends on FB. So many of them are still our friends on FB. Unya usay kay masugatan namo ang mga bata. Oh. Di yun ko ganahan na mo kuan sa kay mura bag mas duot gani nga nasugatan nako. There was a few months back, nasugatan na mo ni Bless, ni Kiss nako. Oh. The same age, batch good nila. Unya mura gag mas ni igo gani nga normal uy nga moingkag those could have been ba. Yes, Dili I will be hypocrite ta og mayong tanga wa gid na mo sa tong una-una nga. Yes, Ingon, yes.
wala nga ako nga kanang ipokrita tag mayon ta nga wa gid na musud sa tong huna nga maunta ni atong anak in andi ang dagan nato. Na oy musud as imo na oy. Pero that's how life is, no? So you have to be strong and fight and be grateful for what you have. Kay mo man nga mo So we look for the beauty that's in him, the strengths that he has. Pero limit pud sila nga mo lagi Complete na. and simple. Ayaw pamugos sa mga grupo, mga tao. No, wala ta mamugos. Well, What I no. mean is katubang nga usay nga masugatan nimo nga makahinumdum ka ba nga mo ning mabataan na dungan. I was actually hoping to talk to you and to open up, but I don't know how kasi di sa ganahan nga ma-offend mo ba. Kay mo ato akong suggestion sa imo nang gibuhat karon. Moingon ako, sir. What if mag-start ka video and share what it is really like to live with a family with autism? And when I saw it, that's why sabi ko, oh, yun na yung gibuhat in town. Mo to nga murag na-excite ko ba? I know that I promised that every Monday, that was supposed to be my Autism Mondays or Advocacy Mondays. That's why. No, but you were also part of the inspiration. Nga siya nga, tanawa si Sir Chuck. Kasi I know that everywhere, anytime you can do a video and you actually made really good videos and talk about it, dako siya kaayo og inspirasyon o dako kay siya ikatabang. Sana maka-inspire sa mga amahan. Especially sa mga imahan. Mga amahan diha ay mo kaulaw nga aduna moy autism sa family. Kay look at them. Look at how they're doing. Always take this. Whatever you are going through right now, these challenges sa inyong mga anak, those are actually blessings. Darag yun na ninyo kung saon ninyo pagtanaw. Look at these people. They're so blessed. This couple, they're so blessed. Their family is so blessed. O tungod ni Ana, nagpasalamat ko sa super blessed na couple. Karoon nga yung bisita sa atong studio. Pakpatan na kayo! Dahil ka na imong super blessed. Of course, we are blessed. We are blessed. And daghang salamat yun kayo sa pag-grace diri sa among first episode. As in like, kami ni Anytime, Chef Sir Mark, Chuck. as in super thanks. As in #super thanks. Daghang kay salamat. Again, magpasalamat din ko sa Mama's Lamesa sa atong food for today. Mga unamig taod-taod, kay gigutom na mi, dugay-dugay ng istorya ha. And as in like, intense ang istorya. Dili ni mahuman. Kung di ka to, Tagalog, cute. Casting. So, di ka mga topics. Dahan ang topics na pwede istoryahan ko. Oo. Pero Sir Chuck, last lang sa tanang mga nagpaminaw diha. Labaw na sa itong mga amahan nga mga anak nga mga autistic. Sa tanang mga autism dads, kay balo ko kung sa kabugat, pero hinatunta nga mapagaan ako ang inyo ang gibati. Okay, I hope you can follow me sa Facebook account po nako, Junal Abdullah, para po makapaminaw tag kung sa among mga experiences po. So, thank you. Enjoy posting. Everyone right now is a content creator. Yes. It's all up to you kung saan nimo pagda o kung saan nimo magamit na nimo sa in the future o kung sa mga inspirations nimo mahatag. So karon tungod kay na super inspired pod me. Dili ka nila ako i-public, pero namin kami regalo kayo. Mura lang si Melay. Natin, amon na ko ino ni isulong na to. Pinaya ko daw. Thank you. so much. Thank you. Pero, kaya Chakoy t-shirt. Yeah, yay! Thank you so Finally much. from Chakoy. Yeah. Thank you so much. Ako ipakita. Ay nagbukaga imo nga kana. Yan. Now yun na. Banaong yun. Balik ta day ana Wala ko pero, wala pero diba? kung yan ang gamay lang sa tubangan. Pinawang sa tangadako tayo. Sa luyo lang. It will be available in One Culture Studios soon. We'll open a shop online. Tapos, sa Wandering Kusina, we also have a shirt, our merchandise. Wow, may merch. Diba? Pero soon, coming up pa na. And once again, thank you very much sa Sandcastle Studio. Thank you very much, guys, for collaborating with us. And sa tanan, come and check out Sandcastle Studio. Nandito sila, or na sila dire, or they're here. Kapuyaw ko, kay bakit ako address. Mga Tagalog, mga Bisaya, mga nak-English. Sandcastle Studio is located sa Alfahim Tower, tupad diri sa Courtyard Marriott or Marriott Courtyard diri sa WTC. Please don't forget to follow Chakoy sa Facebook, sa TikTok, that's Chakoy Vlogs, and sa YouTube, that's Chakoy Vlogs also. Pero sa Facebook, it's Chakoy, and sa atong Instagram, The Real Chakoy. That's my personal page. Ako na nang gihimong business pod karon. Negosyo na to. And once again, Ma'am MJ, Sir June, thank you very much for Thank you so gracing much.
And guys, on behalf of Chef Mark, who's our technical director for any podcast since A Filipino Story. By the way, disclaimer, this is registered under A Filipino Story, but we have changed it to Chakoy. This is still under Wild Culture Studios, which is the registered and licensed with Abu Dhabi Economic Development. So, thank you very much for watching. Daghang salamat sa pagtanaw, mga koys, mga et, mga uncle, o mga auntie, mga kahigalan, mga kawaners. Daghang salamat. Stay cool, stay safe, stay blessed, and peace. Next time ulit. Next time na po.